Hi everyone. Kanang imong uyab nga kalit-kalit lag ingon nga maglarga kuno mi. Kay holiday namo. Tapos last day namo kagahapon sa trabaho. Ya. Ingon ko mga tawag tag dugay ng mata ko tag dugay. Kalit na sa bang sistemaha nga ni mata ko alas 10 ni kalit mag-inom. In 2 hours manglakaw ta. Asa ta manglakaw? Ngadto dai mig bulan nagbook dai siya. Hotel dito. 3 days. Kumain tabog tik-tik lagi kay di mananghid. Diretso raman. Unya nagkulor pa ko sa buhok, magbakyum pa ko sa balay, manglimpyo kay dugay-dugay na wala kalimpyo kay may bisita tong miaging bulan. Nya may ra ba untag manghipos na sa iyang mga sinina nga ako ra ba jud. Ay sa mukha nang ara ay kalit lag desisyon. Ako nagkalakara in taon ko. Wa ko kabalo lang pagsulod na ako dira unsang among sulod. May ba untag mo atiman na siya anak nga ako baya unsa iyang suoton, unsa akong suoton, unsa akong dalon. Lupig pay nakuratan sa pagbalik sa kahitasaan. Napirti pag-inita sa kalibutan 30 grad diri sa mua karon. Kalit lag bugnaw mo, kalit lag init na mas nami diri karon nagkuan nag washing sa ing sakyanan sa gawas ra kay perting abuga. Magtumig Poland mga kuan dili nga Poland nga duol sa mua. Layo-layo nga Poland, dako na lang Poland. Mga mudagan og mga 5 to 6 hours. Kung light traffic unya karon. Magabian jud mi ani unya pero hayag pa man hinuna kung mga alas 7 may moabot. Hayag pa. Yan namang ini na lang ko alas 7 may mga buto tanawa ra gud na pa ang mapulo sa akong buhok. Ay kanang kadami jud pitan ang lato-lato aning isa dire-diretso lag uli dire-diretso lag lakaw na human na padayon na mi sa mong panaw. So naanami sa Poland. Ay, so man ang galupad-lupad. Ay, sabi na ako galupad-lupad. Sabi na ako mga langgam. Mga tabanog naman dahil sa mga engkanto. Naami karon nagpagasolina kay barato ang ilang gasolina diri sa Poland. So naanami sa Poland nagpagasolina. Pero diri na sa boundary mga doon man jud mi sa Poland pag diri ra sa boundary. Pero kanang among adtuan karon murag kanang daplin sa dagat ba. Murag mga dagan og mga 4 to 5 hours. Kung traffic mga 6. Pero kung diri kami sa boundary sa Poland so murag mga mga 1 hour. Mga 1.5 hour depende. So pagasolina kay may na lang makatipid-tipid. Ang akong attire ay ginawa ko. Mo lagi
basta dali-dali nga pagkalakawa di mananghid. Ay mong uyab nga kuan kurimaw ug utok. Wa na lang gid siya nag-inform sa kuha gabi nga may plano day siya mulakaw karon. Mag-holiday day mi. Sabi na ko next week pa ina ba. So nagbuot-buot na tingana lang man ko nga pagmata na ako syempre pagmata na ako wala ko nag una kay alas 10 na ko ni mata. Nya nagatiman sa iyang pamahaw ako di man kay ko mahilig magkuan man mamahaw ra ko na ko'y bisita or kanang panagsara jud kay ba yan inom ra ko kuan kag ganina lemon nya ko mag-vacuum ko siya okay mag-vacuum nya mag-color ko sa akong buhok okay noon sa bang sistema nga after 5 minutes na ingon manglakaw ta karon in 1 hour ha. Asa man, abi na ako magkuan lang may mag-drive lang og roller o scooter ba ana dira ra dul sa moa. Naon sa bang sistema nga magpulan man day. Kawa di klaro. Ang ko ikaw ba makalit-kalit ra kag kuan sulti kabalo baya ka nga mag-prepare pa og sinina nya mayro ba untag siya na mag-prepare nga ako abay na tanang obligasyon no na ibot na. Der Berliner Linksfraktion Schlüsselberg bezeichnet die Situation als besorgniserregend. In den anderen Berliner Gefängnissen ist es ähnlich. Auch dort sind die Kapazitäten fast erschöpft. Schweden hat das sogenannte kleine Finale der Frauenfußball-WM gewonnen. Im Spiel um Platz 3 schlugen die Schwedinnen Co-Gastgeber Australien mit 2 Spiel. Mehr Nachrichten aus Berlin für Sie rund um die Uhr. So, nanigarilyo ang isa. Pahuway ki-install na mo ang kuan Navi may karon daplin sa kalsada butang na mo ang kuan address kaya binakog na kuan na niya na set na niya ang address o pamandi ay tapos ki-set po na mo ang iyang cellphone para sa kuan ba sa traffic information. Ito makakita may KFC oy gusto ko mukha og KFC gutom na ko kay wala baya ko na ni namahaw ni unsa na oras karon alas 2 na baya ko na ni udto pod kay dire-diretso lagi may siya kay nakakaon og kuan itlog gilutuan ako ganina og pamahaw nya ako wa jud daw ikaduhang pause. Ay grabe gyapon ka init pero tugnaw kaayo kay on ang aircon sa sakyanan gipa-off na ko. Kupatya do ng aircon kay murag nangurog naman ang akong tinggil bell sa katugnaw. 31 degrees Celsius. 31 grad diri pero diri sa ulan murag kuan siguro bugnaw mayon tag init pag-abot dito sa among adtuan kay daplin sa dagat ay laligarilyo pa akong uyab kakatulog ko kapoy ko wako'y pamahaw wako'y paniod to may gani wala po ko gigutom inom na kong tubig pagitan ko niya ganing
Nilakaw man na siya ganina. Nang limpyo ko habang nag-vacuum, nang prepare sa mga gamit, nilakaw na siya. Namalit dayo mga ilimnon. Nga masima-sima. Buts pa na mga chocolate po siguro na iyang kuan. Palit siya rapod tayo makakaon. Gusto ko makaon og kuan. Oy, KFC. Mentag na may makita sa highway. Ay, kaya ni kamingaw. Diring dapita. Uy, mingaw kayong pulan. Akong pakita. Mingaw kayo. Hindi mo ma-imagine diri ka magpuyo, no? Yan, ibang mga uban, mga silingan na gini mo. Ayo ka sa trabaho. Pagka na lang. Pwedeng kayo ah. Nawa na. Nagalburuto na ang isa ka engkanto. Asa na mi ani? Buing maning navi na mo eh. Ganina ingon alas 5 may maabot. Unya ni kalit ra mag alas 10. Sabot na ra ba yan ra giingnan nga. Alas 7 may maabot. Unya karon pwedeng late na day kayo. Ana gani mi naghapit og KFC nga bisag gigutom na kay ko para dire-diretso lang. Ay naunsa na. Tunas gawas. Gamiton na yung cellphone kay ang nabi way klaro. Buing ning nabigihan eh. Sa magabian mi ani. Kalt. Na toll. Es wäre ein bisschen anders, wenn das Meer da ist. Wir sind ja jetzt direkt an der Ostsee. Grabe man ka cloudy din dapita. Murang mag fogs. Foggy. Kuto Verdzek. Kostenpflichtiger Parkplatz. Kita mi sa mong hotel sa lapit. Lao ko balo kay si Bruno ray nag-book. So naabot na gid mi diri in taon sa Rival, Poland.
Grabe ang fogs dito ba? Natingala ko. Anong grabe man ang fogs? Na, perti mang inita sa kalibutan. Mogay na naibat me sa Germany kay perting inita. Ay kung nagbugnaw po diri kay doon ba ni dagat, daplin ba ni dagat. So nangita pa mi og asa dapit ang hotel kay nang libog mig asa mangita og parking. Pastil. Oh, grabe ang fogs dito. Oh. Murag bugnaw gid ay murag nara sa bagyo. Dili siya init. Dito ra gid sa Germany ang init karon og presko man kaayo. Presko ba ang mga hangin. Ganz schön viele Leute hier. Yo. Festival. So, dann müssen wir jetzt links. Dann rechts. Hier ist hier Don. Ist das? Hier ist hier Don. Posto Patani isa. Na, mabot sa pangalan. Sa pangalan. Dumki. What is this? Dumki. Sa man po nilang mga kuwan ay di man po na mo mabasa puro man consonant way vowel. For this the router. For this the das router auto. Ja. Oh, so nagdisulti dire kay Ich muss erst mal suchen, wer ist das? ay mag-rent niya ng inana nga kuan oh nga nice kada ko kay hindi mag-rent niya na mangita mig unsa ba ay yun naman yung hotel dere muna ni ay nanadjud mi sa Poland Rival perting layua man nanap nakaani naman mi diri pero kuan na dugay nga taud-taud na siguro mga before corona siguro nakaani mi diri tapos karon ulit Bleibst du ihm hier? sa pangitaon daw niya kung asa ang hotel kay niingon ra ba siya nga alas 7 mi mga arrival ni unsa nang orasa na maulagi na ba wa pa ko niya gipakaon og KFC kay nagdali-dali kay kasi maabdan og close hour di ra ba 24 hours ang reception ko no te say nagabaan nagabaan nalami sa hotel yeah. Gamay ra siya pero okay na kaayo may gamay na TV may taras so among shrunk nga gamay among bed na gamatoy na nangawala pa ni oh a little Mit dem Kühlschrank. yeah little refrigerator for coffee oven Nee, das ist mein. Das ist er hier. so sa ilang toilet ano tsada man po di kayo nice po lang toilet na gamatoy tada pero ang problema wa jud mi jacket dala perting tugnawa na mo na niron makapalit na pag jacket kaysa Germany perting inita diri tugnaw man ga fogs man
Tit.